Hi guys, maadjong adlaw ninyong tanan. So ako nag-vlog today kay hindi ka po ko ka. So jarar man pud mga update kay na may daghan ng utan na si undoy kay gapuspos pag video sa idahang kuan nga naghilak ko na tug. Nagdam ko ra ko dadto man jud ko maghilak. Nagdam ko ra ko nga naghilak ko. Mo tong ingato. Pero okay ra man ko. Agharang gibati rong adlaw kuan man ron. Pizza dos. Ojo ko nag-vlog kay kapoy ko. Agarang gibati. Kuan. Nagsakit-sakit nag-ahuang diyan. Nakarat ko kay. Tinula mo? Nakarat ko kay. Nas papari dari. Nakarat ko kay. Sa tong kiigan nakalimot ko ninong ko. Nakarat ko kay pag-ihi na ho. Dami ning gawas nga dako nga murag unod. Nga kanang dark brown nga murag puwa-puwa. Murag brown og puwa nagsagol murag jag dugo. Kana bitong dugunta ja kana mang murag unod nga mukuan sa atong dugo. Moapil ingana. Ja. Ag sila dari kana tarantaman labi nilang mga anak nako. Mutawag ang takos ubi. Ja kay okay ra man naman ko friend nga nurse. Uy tiki. Ingan bagang friend nga mucus plug ko ni tawag dito. Ja, murag sa na ginagmay. Gahapon kay 1 cm na magkugahapon ja. Agi ingan ni dok nagapon pabantajan lagig mga discharge or og tubig ug mubuto kay nipis na kuno kaadyo ang cervix. Nipis dahil pud siya sa primrose. Ja, gahapon di salpakan pa og unom ka bo primrose. Aliwaros mi dari kay nakatapok mi dating diga mo. Ja, mo to nga na kulbaan ko pagkakita na ba kay abi ko mga anak na. Ja. Wa pa man pod. Nagkankaan ra ko gani nagpinja. Kaya na po tayo nag-advise na nga magkaan ko ng pinja. So atong vlog karon mo ani edit. Why putod utod. Basag ning gawas na murag nga ni karakas ko majingking. Dai nga nakatas-un. Pero magdengan una nga ni pakatas Murag nga ni pod garakeun. Ja after 1 hour nga ni gihapon. Katak murag unod pakitaan kay luod tanawon. Pero hanggi picturean kaya magipakita ang undoy kini uli mas undoy sa bahay nga gaba kay nagkuha pos ijang mga gamit kay jag mga anak day kunay kunsang gabi or ugma. Di ko mga anak ugma or karong gabi 4 na jud pugas na jud ni. Inala naman ang pagsun kay dako naman kog kaadjug bata. Nanas 3.6 kilos. Pero estimated rin na siya. Madyo lang magmubawas kay kuhan mo ko na bawas og tulo or dugangan og tulo. Ingon ag doktor. So madyo lang mubawas sa gamay ra siya. Pero gusto mo kog kumusuway og mag-labor jud kay ang feel dyan na ba nga ingani mag-labor ingani inahan. Kay mura magdi kompleto og di ko makasuway og ngana. Mura di ko makaingin nga inahan jud. Mura lami po tong makasuway ba. Ja, pwede raman pod. Mao nga dyan ning atubangan ja og di makaya mapigingin ni dok og di makaya ana pa mag-CS mao na makanan ako ang amiga kay kuan man ja presenta previa una gid hang inunan wa dito sa kasway labor kay kato dito to pwede mag-labor ja ako kay pwede ra man ko mag-labor mao nga ingon jud ko nga dok mag-labor na ta mag-trial ta ja si dok pod kay gusto pod ni nga manormal kay kuan agi jud ang goal is kanang manormal jud bagid sa mga pasyente na gani misilingan didto abi jud ni og masiis na siya kay preview man siya taman 8 months ja pagtungtong pag 9 months pag 36 weeks 37 yan na preview gihapon ning kuan bitaw na ning saka bitaw nag-inunlan ja siya kay nagpalabi na magkaan kay ingon lagi nga CS, di arang arag bata ni abot ng 3 point pila to kapin sa pag-ultrasound. Pero pagawas, 3.6 kilos jud. Na normal ra. Kuya, lagi ni ang dok. Lagi man ang highly recommend ng mundo. Gisagwa pa ko kasuway kaya pa mo ko kaanak. Base sa mga friends, sa ilahang mga suggestions nga na, mo dyan ang kanang ihang gipili din nga doktor. Ja, excuse me. Naapoy ahang isa ka amiga, gijahang bata na tuok sa mga puspusod nga na cord coil. Ja, wala po siya mag-expect nga manormal ni Jaba.
Pero na normal gyapon ni siya. Ngayon alagi siya dyan nga ay kanang grabe dyan ni dyan lipadja ba kay di ba dyan lalim lagi dyan masiis. Grabe ko nuning masiis kay kanang agsamad badak ko. Diyan ako na iban masiis nga gilang samad mo sakit ba di man pare-pareho na iban wara nila na iban mo sakit kuno og magwan-uwan. Aliwaros pida ari. No edit ni ato ang vlog karon video istorya rata kay wala ko nag-video ron kay kasausaw nagang kasausaw nagang dari ganina ja. Ay pasensya na mo. Kay wala po ko nagkuan kay galimutan ko. Usos na si Jan na feel ja maglingkod ko nga na bangin na dari ang dyan sa ubos. Ja, ingan tong hang nurse nga amiga kaya magi-chatan nga ingan alagi ingan siya og magtuloy-tuloy kuno tong mga nanggawas nga discharge na inga to masig mga anak nako ja or ugma pero maora pud to 2 to 3 days pa jud kuno og kanang maghuwat pa mi ja kay di na may maghuwat kay mas stress na andas ninja dadto kay labi na kay paspasin ning dako kay gang sugar kay elevated ba jud ang sugar mo nang paspas din sa mo dako kinahanglan na sa paghawason sa madto gani kay kuana na dilated nagang cervix ba kay lisod ang tato og close pa di ba at least open na siya ang feeling ron yan anam na ni jag us-us kay ni us-us mo na feel mo pud hagag tijan nga ning us-us jud mura ning lagso man jud dari na mura gani ko tijan dari repeat diyan sa just ubos di kay sitro man ning ubos ang saninang di na lamon na ipakita ninyo so share ko na mo sa inyo ang experience og nagawasan pa pud mo katong ilang giingon og mucus plug kay sinanay og si Mama Ali nagauman sila kay wa man sila ingato basta kay ingani ja kada kaon nga mura siya sa unod nga murag sipon nga gahi nga dark brown i-search laman ninyo sa Google basta dark brown ang color sa ahu kay aguban kay light pink man ja aguban pud kanang murara jud sa jagsipon nga na jagsinanay wa kuno kate ale wa pod tubig ra kuno jaga kay inja nga lahi lagi kuno pod agahe lahi lagi kada pregnancy ja natarantam sila ganina kay dak lagi pod gani kadak aja tong una ngani ja ingani ga po ni kaduha dak nakarat gid ako kay na feel na ba ja na may murag bugnaw na ning gawas ja murag bugnaw ba ni pilit diri sang bugan ang gipunit wala gito nga nagtiki sa baan nagtiki nga ni kadakaon yang gini nga na hugawan lay kadyo pero nanghugas na ko ato nga nag-uus sila patawagan ko nuko sa hang ubi ja na naman ko idea na kay nagsige ko search nga daghan po ko'y friend ja nangutan na lamang magyapon ko sa ang amiga nga nurse nga naka-assist ko tapos si jag mga beres ama to nga wala man basta ay giingon ni Dok na ho emergency na kuno na basta tubig mo buto ja ag interval sa sakit 5 minutes na madto na dito mo na nga paabot ja kung ma-feel kuno nga ag bata wala jud muluhak ja luhagan pa man tayo na sige nagtujok di kuno muluhag mo na nga kinahanglan na jud kuno nga madto kay something is wrong na sa baby. Aliya na adyo nakalako kay gabi ina na karon gali sige panikad. Diyan na po nag-advise na nga mo inom kuno ko og ginger, butangan kuno paminta, lapuan. Nainom naman ko ginger kay mag-inom man jud dari ginger ja. Aghala man giinom kato laman jung tinuod. Kay gila kay kato naman gi-process na sa labat na aga. Naglapu mas nanay og kanang luy adjud. Ja pabutangan kuno paminta nga tibuok. Ja mo to ihang imnon. Nakainom na ko sa ginger ja katong sa paminta wa pa ni palit mas undoy. Ja sa kani ko nung ang tail medyo ning manas-manas man. Nang kamot igo ra kang kamot agang pikas tail ra pud dako pakadon ko no ko og munggos nga nilapuan nga way timpla. Di mao putoy ateng ako anon ron. Kan katanawan lang mo nas ang tijan di ako sa gawas. Dako lagi ng tijan. Nani us-us naman siya kay dara man naghang kuto-kuto dari. Alam naman siya. Bisong naman bisong. Ingin lagi si Dok nga. Dako aghang bibi.
Ja, nag-uuday po ko guys. Kay karong Martes si nanay mo balik man dito pa-inject. Huwag mo uban ni nanay. Kay pa-admit naman ko dana. Ja, busy po si Mama Ali na follow up check up. Baon sa una, pangitaan pagpaagi kasi mo uban ni nanay. Ano sa pa ba yung i-update ninyo ha? Salamat guys mga nag-pray para nahe. Ja, yan, adyo mo kag-uaw kayo mo kumahaglok. Lumalaban man. Pero makalipay ba na encourage ko sa mga message sa Facebook, dito sa salamat sa inyong pag-ampo, sa mga comment, yan na. Wadyo tayo laing saligan sa panahon bitaw nga natas nga ni, nga labangunon. Ginuura dyan og ag doktor, kaya ag doktor mamanagay mga instrumentos Ginoo. Sakto dito nga ning comment nga, musalig dyan sa doktor kaya man na instrument nga, di pa da sa Ginoo, matabang nato og naatas sa labangunon nga stage ating life. So, mainggan man sila nga, mga naglakaw, nagpikastil, to, nas mentiryo, nga, nalabanganan dyan pod. Kaya laliman, kadako, sa pagpagawas ni mo sa imuhang, kinatawo nga, dako. Pero, tungod sa power sa Ginoo, makagawas dyan pod. Ampo, lagi pod para gamhan. Sama na. Mga kagabandari, mga sabaan ka, adyo. Wala lang kung today ako mag-vlog og arang haraning video para maka-update ko ninyo. Pero di pod mag-uwa gabay ni way upload si Floro niya na mag-uwa mapugog na mag-uwa. Manang at least naka-update po ko ninyo. Gamay na laman dyan ning paabot. Kay buko excited mo gud mo makakita ang baby. Ako excited po ko kaadyo. Istorya gani ko nito ganina. Excited na jud ko kaadyo. 5 kasi ang kabuwan ng antos dani ni ja kay ara magkita mi. Ja happy na jud deadline. 4 na jud deadline. Nilipay jud ko. Na si Japon. Although gikulbaan pug ko. Pero positive ko nga makaya ra na. Kay nakaya ganis uban nga mga gagmay panahon. So ara to ara mong gi-update pasensya na mo na itong vlog aliwaras ara mong gi-update kay aron masayod pud maron di mo gaaw. Kay nampud ja pud mag-gaaw atong mga solid supporters. Salamat kadyo. So mara to mag-update ra gyapon ko ninyo og magbati na jud ko. Wa pa man ko nag-active labor kay wa pa man jud siya mo sakit. Ara gyapon mong i-update puhon aron kanang napud mo ipalita og nansara. So mara to salamat sa pagtan-aw. Kita-kita ata sunod vlog. Ja, pun guys, si Undoy na mag-vlog. Unsa na mga mahitabo nga na kay di ka magpanganak, di pa man ko magtabi-tabi na kay kapoy ba dyan siguro na. So si Undoy ra gyapon mag-vlog na ja. Ani laman gyapon i-upload sa channel. Ani ra gyapon i-upload sa channel si Undoy ra na mag-video-video para ma-update tud mo sa hangkayimtang. Thank you kaadyo mga kagahi. Kita-kita ta sunod.